Okay, one-on-one discussion ta kauban nato si DILG Regional Director Sir Alex Roldan. Sir Alex, maayong buntag sir. Sir John, may buntag sa tanang mga naminaw. Yes sir, salamat sa panahon. Sir, 13 days na lang filing of the COC na sa Barangay NSK. Kumusta nga tong coordination sir sa COMELEC? So far, John, in fact, doon namin gihimong paghatag og orientation sa atong mga field officers sa DILG Mhm. para maka-assist Mhm. mga ayan sa pagdeterminar nga atong kinsa to labi na sa ah, SK kidaghang kay question kung kinsa tong pwedeng managan, Oo. kinsa tong dili managan. Labi na netong doon mga incumbent nga mga paryente o Mhm. up to the second degree na Mhm. dili pwedeng napay incumbent. Mhm. So doon ay mga nahimo na mong uh, as resource person si Mhm. Assistant Election Regional Director Mhm. Gay Inyong sa Mhm. pag-clarify sa mga local government operations officer sa DILG. Kay sila man gud ang Mhm. unang pangutan sa mga munisipyo kung Mhm. unsa o fight ba ang katong mga mudagan sa pagka-SK. Okay, sir. May kwan man ta sir no, continuing education just in case dunay mga bag-o sir, and then capability building as well. Correct na siya, Jun. Mhm. Dunay dayon gyapon nga mga diskusyon ug dialogo Mhm. nga pagayon aron nga dili magkayagaw tayo ni nagabot sa eleksyon. Mhm. Okay. Kumusta nga tong mga barangay peace and order council sir? Ang atong mga lupo, ang atong mga tanod, unsay atong guidance na sila ha sir? Sa pagkakaroon na stay put lang sila, padayon sila sa paghimo sa ilang tahas. Mhm. Kay magnaay eleksyon na apay bisan pa abot ang election period, padayon man gyapon ang ilang mga responsibilidad dili man kana siya biyaan Mhm. sa mga incumbent. Dili Mhm. man pwede og Mhm. incumbent undang pod Oo. kay eleksyon yun na magpadayon gyapon kana siya dili na pwedeng biyaan or Mhm. else manubag sila sa katawan niya na. Okay. Sir, kamo man gyud naa sa grassroots in the front line sir. Nibalik na po daw ning mga investment scheme sir. Uh, Naamang yung mga daghang attempt yun bisan sa cellphone bisan pag ito kaya po yung lusot no. Oo. uh, Daghan yun ang mga attempt ni ani tungod kay Mhm. I don't know po ng atong kinaiya get rich nga kuan kanang Oo. quick paagi. Oo. uh, Ata ko karong adlaw makikistorya unta kanako ang Mhm. regional director sa Securities and Exchange Commission Mhm. ug gusto ni siya istoryahan Oh. kining mga desisyon Mhm. mo claim sa Mhm. registered Mhm. niya pagkatao mo himo og mga lakang Mhm. nga ganyo sa mga tao nga mag-invest Mhm. na ako is question nga ni ani diri Mhm. kay kunuhay siya nga ano bang maharlikam siguro to na Maharlika. uh, Pastilan. Sige sir. oo niya actually ginausab-usab para na nila Oo. ug na attempt sila ani diri niya ang ilang kuan naman daw membership Oo. nga Mhm. pagkatao at the end of the day Oo. kadto miyembro inganyohon nga mo invest. Mhm. So these are things nga dapat natong bantayan. Mhm. Nahibaw naman tabo na itong mga miyago presko pa man tong naitabo sa to sa katong mga Kapa. kapa region sa patong Mhm. uban no nga Mhm. sa wala ka mga ahente Mhm. uh, nato kini siya tubayan tungod Mhm. kay klaro magyud nga tinunto Mhm. ang tao kay madaling tinuntod yun basta Na, ilaron ganin nimo mas dali pag sultihan og tinuod di man pud mo tuo di mo to. ganit katong sa panahon sa kapa Oo. kadawat pa to Oo. kay ngano panahon ang kuan nga Mhm. mo daw tong oportunidad nila nga molambo Mhm. so I think distorted na ang atong Oo. pagtanaw Yes sir. for sure Mhm. una sila magkuan
Ngutana Susunod. sila nga kung tinuod ba ni or dili. Mm. Napay scheme nga pagkaroon nga ng gawas dyan ay mga istorya Oo. nga tihok na po daw tong mga tao nga moingon Oo. nga kay naan Oo. pawion na tong mga ulawan ni Marcos. Marcos dahil para sa nasod niya o Pastilan. dili ka makaapit, dili ka Mm. makabahin. Yes, sir. Sus, Okay. Mario Joseph. Sige, sir. Salamat kayo. Salamat kayo anang reminder, sir, ha? Thank you very much. Dali og pailad ani mga tao na. Salamat kay sa gayon John may buntag. Yes, sir. Salamat kayo. Sir Alex Roldan Kadto, on so many concerns, may gala, may kalabutan sa mga developments sa atong palibot karon. Thank you, Sir Alex.